Ngano kasagaran ang mga apa mo pili og Pinay? Tinuod nga pangutana na, mga brad, ngano mo pili pa man tag lain? Kay walay lain nasod, mga brad, nga mas kuyaw pa og batasan kaysa atong mga Pinay. Mao na kasagaran ng mga foreigners mo pili jud na sila og Pinay. Kay ngano? Ang kining Pinay, mga brad, mga buutan kaayo. Di ba? Maayo kay mo disiplina og bata, kibaw mo luto, kibaw mo lihok sa balay. Kung mo in love na jud sila sa ilang partner kay mauna jud na, di na sila pilig lain. Makaminyo kag Pinay, wa jud kay sayop na buhat. Kay kanang Pinay, kaingon jud ko, way makalupig. Kay kini ato mga Pinay, mga brad, aligre sad kay ni sila. Milyonaryo ka, unya kalit ra kag pobre, kay hutdan mong kwarta. Ang kanay mong Pinay nga asawa, naa gihapon na siya mong tapad. Di gihapon na mo ikyas, di gihapon na mo hawa, di gihapon ka biyaan nila. Hindi pa siguro to Pinay, aw, good luck na lang nimo. So kung nakaminyo na jud mong Pinay, mga brad, tarunga lang sad ninyo. Di ta mag inamaw-inamaw. Kay mao naman jud imong gipili sad. Ngano mangita pa man tag lain? Kini, mga brad, gikan ra sad ni sa akong nakitaan sa akong mga kaila, sa akong mga amigo, nga mao ni mga experience nila. Palugtog share, mga brad, niya binilitag comment sa unsa may na experience ninyo. Sige, mga brad, stay savage.